Ikaw nga biyanghe o pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluhi kami. Kristo, kaluhi kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuo samahan, aron pagpangamalang kanamo, Ginoo, kaluhi kami. Ginoo, kaluhi kami. Kaluhi man kita sa Dios nga mga gahom sa tanan, pasilod sa itong masala, dadon daniya, ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Magampo kita, Ginoong Dios, gianak ni Maria nga Birhen, ang imong ipadala, nga imong bugtong anak, nga mo'y kalipay sa imong katawa. Pinaagi sa mga pangaliya sa iyang inahan, makakaplat kami diha ni Kristo, sa kapuno sa imong kaluoy o makadangat sa mga panalangin ini, alang kanamong tanan. Kini among ipangayo pinaagi sa amon sa Kristo nga imong anak nga buyog hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Pagbasa ikan sa basahon ni Propeta Micaias. Katawan sa Jerusalem, panagan kamo, kay misulong na ang mga kaaway. Iatake na nila ang mga pangulo sa Israel, miingon ang Ginoo. Apan ikaw, o Bethlehem Ephrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Huda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, kansang kagikan, sukad pagayod sa kakaraanan. Usa itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan, sa ilang mga kaaway, hangtod nga mga anak na ang babaeng nagbati. Unya ang tanan niyang kadugo nga gipamihaw, mamauli na sa ilang nasod. Inigabot niya, harian niya ang iyang katawhan sa gahom nga gikan sa Ginoo, ug sa kahalangdon nga gikan gayud sa Ginoong Dios. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katawhan, kaya ang katawhan sa tibuok kalibutan muilaman sa iyang pagkagamhanan, ug magdala siya kalinaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagasadya ako pag-ayo,
Mao kini ang talaan sa kagikan ni Jesucristo kaliwat ni David nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, si Isaac amahan ni Jacob, si Jacob amahan ni Juda ug sa iyang mga igsuon. Si Juda mao ang amahan ni Faris ug ni Sarah, si Tamar ang ilang inahan. Si Faris mo'y amahan ni Isrom, si Isrom amahan ni Aram. Si Aram mao ang amahan ni Aminadab, si Aminadab mao'y amahan ni Naason. Si Naason amahan ni Salmon, si Salmon mao ang amahan ni Boaz, si Rahab ang iyang inahan. Si Boaz mo'y amahan ni Obed, si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed mo'y amahan ni Isai, ug si Isai mao ang amahan ni Hari David. Si David mao ang amahan ni Solomon, ang iyang inahan asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon mo'y amahan ni Rehoboam, si Rehoboam amahan ni Abias. Si Abias mao ang amahan ni Asa, si Asa mo'y amahan ni Josaphat. Si Josaphat mao ang amahan ni Joram, si Joram ang amahan ni Uzias. Si Uzias mo'y amahan ni Jotam, si Jotam mao ang amahan ni Akas. Si Akas amahan ni Ezekias, si Ezekias mo'y amahan ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon, si Amon amahan ni Hosias. Si Hosias mo'y amahan ni Hikonias ug sa iyang mga igsuon. Niadtong panahona nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babylonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Hikonias nanganak kang Salatiel. Si Salatiel mo ang amahan ni Zorobabel. Si Zorobabel mo'y amahan ni Abiud. Si Abiud mo'y amahan ni Eliakim. Si Eliakim mo ang amahan ni Asor. Si Asor mo'y amahan ni Sadok. Si Sadok mo'y amahan ni Akem. Si Akem mo'y amahan ni Eliod. Si Eliod mao ang amahan ni Eleazar. Si Eleazar mo'y amahan ni Matan. Si Matan mo'y amahan ni Jacob. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga mao'y inahan ni Jesus nga ginganla Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Jesucristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalaki sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot pakaulawan niya si Maria at ubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pagpakigulag kaniya sa ilong. Samtang naghuna-huna siya niini, ipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo ug ningon, Jose, kaliwat ni David. Ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kayang iyang isabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babae nga ulay magmabdos ug muanak og lalaki, ug nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sim Ugasan ato ang bago nga kura paroko din sa Bato Sambuan. Mga kauban ako kaparian, especially sa ako ang puyuan, Monsignor Chris Mendez. Monsignor, amo ni maestro kanento, huwag ko magsapa na parintihin kay basing nga gihakbong ng anong ko. Ito
mga kadagkuhan sa Sabuan, sa LGU, o sa Santander o mga silingan na mga lumusod. Atong Parish Pastoral Council o Finance Council sa parokya, mga mandated organization o association, movements sa tuwang parokya, mga parokyano, mga dumuduhong, mga debuto sa Mahal na Birhen sa Konsolasyon, mayong piyesta na naton tanan. Nindot kayo ang mga pagbasa, especially ang gospel, nagpainumdum ka nato na ang Ginoo nanginano concern nagtanaw sa kayuhan kanatong tanan. Dili siya gusto nga mahitumpawak ta sa kadautan tungod lang sa sala, tungod lang sa sayop, o tungod lang sa sitya, o tungod lang kay natintal ang tao sa paghimok mga butang na supak sa balaod sa Dios. Iyang gitanaw ang potential sa tao na ang tao bisan masayop, kamaw siya magbasol, kamaw siya ginulsol, kamaw siya mag-usap sa iyang kaugalingon, o siya adunay katakos sa pag-compensate niini pinagi sa iyang mga mayong buhat. O ang Ginoo nakakita niya na o may nungdan niya padala niya bugtong anak sa Jesucristo kamoy muluwas ka nato o mao'y mahimo natong modelo. Of course, pinagi ngadto kaniya ni Jesus, pinagi ni Maria. Ato mahibawan ang kaagi ni Jesus tungod sa pagkasayod nato sa sugilanon sa usa ka inahan kansang kinabuhi nagmantala sa dakong pagtuo pagsalig o gikan sa sinugdanan hangtod Dios katapusan, wala siya ipaglurang sa iyang pagtuo o pagsalig sa Dios o may hinungdan na siya giingon nga Our Lady of Consolation. Atong hibawan na ang bata na si Jesus na may ang gipakatao, isip Theotokos, Mother of God. Hibawaan ako na kining bataan ang Santo Niño nga akong pistahan niya sa Enero. Kining bataan wa magpabilin diyan sa duyan. Itubo siya sa lawas sa una-una sa iyahang kahibalo, sa iyahang kaalam tungod sa grasya sa Dios. Ug tungod kay nakatuman siya sa iyang kakuhan, iyang role, isip manluluwas, isip modelo sa mga apostoles o kanato nga mga disipulo, kanato mga binunyagan. Ang batang Jesus walang motubo sa lawas sa panuigon, sa kaibalog sa kaalam, siya gikahimutan sa Dios. Ug mao ni ang challenge kanato karon. Kita usab mutubo ta spiritually, mutubo ta isip tao. Kita makasabot nga kita dili lang puro lawas, doon na sa tay kalan. O nga atong kalan walay kamatayon, usa ang lawas nga atong giampingan, ang lawas nga ato ang atiman, kinahanglan sad nga buatiman ko ta sa nagpuyo sa lawas nga mao ang atong kalan. Mao nga balansiho na to ang atong kinabuhi, samtang atong gipakaon na atong lawas o mga pagkaon nga healthy o atong giampingan kini aron dili ta masakit ang ato sang kalan, ato sang pagkaon, pakanon, pahimnon o mga butang aron mahilti ni siya. O mao na ang usas mga sekreto sa Mahal na Birhen. Iyang gipakaon ang iyang kalat pinaagi sa kanunay pakaampo. Prayer maoy pagkaon sa itong kalat. Ato ning masubilon sama sa gisubilon sa mga rektor kaniadto nga wa kini mamatay ni isdaa ang
Hangtod karon dili may kining buhi. Ingon siya ang atong espirituhanong kinabuhi sama sa kinabuhi sa isda. Ang nature sa isda mabuhi diha sa tubig. Sa higayon nga ang isda atong igawas gikan sa tubig unsay mahitabo sa isda magpusna hangtod nga mamatay. Mao po na atong espirituhanon na kinabuhi. Ang kinabuhi sa atong kalag nagagad sa atong pag-amping diha sa pag-ampo. Mao nga umuundang sa ampo sama ra nga ang isda atong gikuha gikan sa tubig. Sama ra nga atong gipatay o ginahilay atong kalag. Mao nga sama sa atong mahal nga birhen wa yun siya muundang sa pag-ampo kay kaibaw siya mao ni ang makahatag, mao ni ang vitamina sa kalag, mao ni ang makahatag og inspirasyon, mao ni makahatag og kaligyon, ug mao ni makahatag og igong kusog aron makabatok kita sa mga kalisdanan, mga kapakyasan, mga kapaitan o mga suliran sa kinabuhi. Upang San Pablo, isip tao, dili mawala na to ang problema. Kinsa may tao na walay problema. Bisan gani sila na sobra ang anaa kanila, nagtinubra na lang sa lapit, na problema mo sa sila. Nagsigim na sila bantay kung aron dili makawat ang ilang sate. Muna ko, sila katulong. Nagtuo mo nga ang kararang may kwat tayo rin makatulong. Hasta sa ang daghan kayo dili makatulong. Muna may igsoon dili nato ma-equate ang kalipay sa kaabunda. Usahay ato paganing makaingon pagalitas tong kaugalingon nga tamis kay paminawon palagdumon ang kadaugan kalampusan nato uman sa daghang kasakit o daghan ng mga problema o daghan mga suliran, di ba? Kamo mga estudyante, kamo mga working students, nag-eskwela, nagtrabaho pa. Pero pagkahuman ninyo, pagkunit yun ninyo sa dawat nyo sa diploma, puntig yung lipayan. Ano man? Ikaw mismo, wa ka makatuo na sa kalisod nga imong nagyan, imong nasumasong o karon imong idawat ang diploma sa kalampusan. O makatrabaho na sa ka, all the more, kay nga ang mag-antos, maugiri ay masangkos. Ang maningkamot, maway mo lampos, o mas lindot paminaw, nga niagit at kalisod. Kaya o moabot ang panahon nga adunay kalisod, murag wala na lang yun para kanato. Kaya ang kalisod, nahimo ng part and parcel sa atong kinabuhi. Nahimo na siya way of life. Ang mga struggle, murag sayo na lang para nato. O bitaw nga kung intra ka o pag military officer ka, i-undergo ka o daghang training. Mas lisod pa kaysa inigabot sa panahon. Nga naman, kung kay gianan na kadaan kalisod, gianan na kadaan o kapait, aron inigabot sa panahon, i-implement na nimo sa imuhang trabaho sa iyo na lang. Kaya naman equip naman ka sa mga kahibalo, sa mga pamagi, ukod saon, pakigbato, ukod saon, pagdaog, ukod saon, pagsumasong sa mga challenges. Mao po na itong kinabuhi, o mao na ang kinabuhi sa itong mahal na birhen. Gani makapangutana ka, ang mahal na birhen, puti naman ito gaya. Anak, 2025 years ago, siya nanganak sa ato ang Ginoo. Ang iyang kinabuhi, relevant pa ba karon sa atong panahon? Digital age na biya karon. Kaniya to ang information lisod, pero nahimo ra gihapon pinaagi sa mga mensahe sa propeta, pinaagi sa mensahe sa mga apostoles. Pero karon sayo na lang. Pwede naman ganit mag-TikTok o dali
mapaabot nimo ang imong gusto, ang imong tuyo. No? Pinaagi sa text, pinaagi sa social media, dali na lang kayong information. Pero, ang downside, dali na po kayo madaot kung na gusto madaot na to. Pero, bisan pa, o ingon anang kasayon, dili po, maupod mo sabot nga mudaog na lang yung tutong mga dautag tuyo. Kaya naman sa tayo balaod, ay tungo niya. Nakaroon sa pamutana, relibang paghihapon ang kinabuhi sa itong mahal na Birhen, Our Lady of Consolation. Karoon panahon na sa digital age, sa modern na panahon. Para ka na po, relibang paghihapon. Kaya ang pagkampo, wa man ni say kuan era kanian to karon og sumabot gikinahanglan man ni siya. Kay basic man gini siya nga kinaiya nga aron kita masayod sa kaalam kabubuton sa Dios. Dili man ni nato makuha ang mensahe sa Dios kung wala ta niining kinabuhian. Dili man ta makasabot sayahan mo yung mensahe kung wala tayo sa labutan nga gilamdagan sa Espiritu Santo. Muna na si Maria nakasabot gayon sa mensahe ug dihay panahon gani nga wa niya masabti ang total gyud nga but pasabot niini. Mao nga lingon dito gi-describe dito nga iya lang kini gititigan usa diya sulod sa iya kasing-kasing. Pero nasayot ka pagabot sa panahon ang wa gitubag kaniadto sa latas sa panuwigon sa katuwigan na saktan ra gihapon niya na di ay kinahanglan gid ay mag-antos ang iyang bugtong anak aron mabayaran ang atong mga sala atong papatay Ginoo. Ora kitang tanan naluwas na rita kay pakamatyan tas Ginoo. Kitang tanan murag na ba tay kuan ba ana ba passport padung tos langit. Pero kinahanglan pa ni siya o immigration, no? Kinahanglan pa tao ubayad pa ta sa immigration, napatay ubayad pa ta sa kuan kani abot na to sa airport, abot na yung mga bayaran na may muna na di kinahanglan gihapon ato ang effort. Kinahanglan gihapon ang ato pagtuo pagsaling sa Dios. Ug gikinahanglan gihapon nato ang pagkamakanunayon diha sa pag-ampo. Ano man kay nahumana si Kristo siya gibuhaton pero gitawa ko man takawan. Kaya ang atong term gikan sa pagkatawo hangtod mas kamatayon. Dili man ay pareha sa na nangalangad ka sa simbahan per 5 years balinon. Nangalangad ka sa local government unit human sa term lain na sa term hangtod si katulo nga term. Ang atong term isip Kristohanon, isip disipulo gikan sa pagkatao hangtod sa kamatayon. Mao na nga dili na sayon lisod-lisod pero ug naa tay modelo sama sa Mahal nga Birhen sa Consolation sa iya palandaan nga title makonsult na ta malipay na tang maghuna-huna nga taliwala day sa ato ang kalisod, taliwala sa ato ang mga pagsulay, taliwala sa suliran naaray solusyon ini o dili ta makahimo na ay Diyos nga motabang. O dili ta makabantay sa sekreto kung saan ni paghuman o pagsulbad sa mga problema na atay kadampan ang Mahal nga Birhen. Kaya inahan na siya sa kanunay panabang. Siya rayna sa mga santos, rayna sa langit o sa yuta, o rayna sa simbahan. Sa ato pa, siya mao'y ato langit ng inahan nga dili yun makatalikod nato sa atong panginahanglan. Ang ordinaryo nga inahan dili man gani makatalikod sa panginahanglan sa iyang anak. Moingon gani ang anak na mao na yung kinahanglan
Maningkamot nga nila, mangutang pa mga nila. Sabot na nato mahal na inahan nga langit nun. Sabot na adto ta niya pagdangog. O mangayo ta niya, doon ang gitsay kahatag. Ano man? Kay mo request ko na siyang anak na mao'y tagiya sa tanan. O mauna na kong giingon dito, kanunay sa kuwang paling. Mangayo ka mo, ayaw mo pintihin kung pangayo. Kaya ang Ginoo dato, siya ang pinakadato sa tanan dato. Ano ba? Siya may tagiyas tanan. Ano ba pintihin kung pangayo? Pangayo mo laghan. Nabahiri lang po ninyo ang simbahan. Aron din magliso ng pura. So kung sila mag-igsoon, all in all, ang Our Lady of Consolation in itself, sa iya lang titulo daan kita nga nagdebosyon makapaabot yun o panalangin o grasya o makapaabot na nga dili kita niya talikdan sa atong mga paminahan tungod kay proven na siya na kagtong bidangog sa mahal nga birhen sa kalipay sa kasakit sa kalisod o sa kanang kasayon sa kinabuhi dunay gid siya kanabang sense of fulfillment sa kinabuhi dunay kalipay dili siguro pahingpit nga kalipay pero kanabang pationg bitaw ka na nahiwas na ka niya nahiwas na ka siya bugtong anak in itself is a reward in itself mindot kayo paminaw. Muna nga sa atong pagsaulog karon sa kapistahan sa Our Lady of Consolation angay kitang maglipay. Daghan kay mga nagian nato nga mga kalisdanan. COVID, human typhoon, unya daghan na sakit, daghan mga problema pero naara magyapon ta. Naara magyapon ta. Nakahalat magyapon ta sa ato sa isa. Kung mo na nga angay kita na magpasalamat sa ito pagpakal itong mga nabirin na ito. Kaya itong pasalamatan ng Ginoo naghatag na itong gayunan nga kita karon magayo sa nining maong kapistahan sa mahal na Birhen. Viva Santa Maria! Viva! Viva Santa Maria! Viva! Sa pagkatao sa Bulahang Birhen Maria, nakita nato nga ang laraw samahan pagtubos kalibutan isulod na sa katapusang hugna niini. Uban kaniya magampo kita sa Dios nga milalang kaniya nga puno sa grasya. Ingon kita sa pangama ni Maria, panalanginin kami o Ginoo. Tanan ko. Sa pangalan ni Maria, panalanginin kami, O Ginoo. Nga ang simbahan, sa walay kahadlok magsangyaw sa Ebanghelyo, nga gisangon kaniya sa anak ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Maria, panalanginin kami, O Ginoo. Nga sila nga walay pagtuo, makabig ngadto sa Ginoo, nga natawo aron pagtubos sa iyang katawhan, gikan sa ilang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Maria, panalanginin kami, O Ginoo. Nga ihatag nato ngadto sa mga inahan, ang gugma o pagtahod nga angay kanila, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Maria, panalanginin kami, O Ginoo. Nga ang mga pagampo ni Maria, magabig kanila nga mibiya na sa pagbansay sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Maria, panalanginin kami, O Ginoo. Nga imong tangisipon nga tapos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Maria, panalanginin kami, O Ginoo. Nga diha sa santos nga Eucharistia, dawat ko nato si Jesus,
ang Dios nga uban kanato. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Maria, panalangin kami o Ginoo. Amahan dinini Eucharistia ang imong banay nagsadya uban sa bulahang Birhen Maria o nila ni San Joaquin o ni Santa Ana kay pangaginikanan tugot ang among gipangayo diha sa pagtuo inaagi ni Kristo na among Ginoo. Amen.